Hello boss. Yes boss. Naana direto mga bata. Andam na ni sila sa tuang buhaton karon. Kabalo na sila sa trabaho boss. Sige boss. Hoy bahala, mga kwarta lagi taron. Ay kabala ka. Istorya na ko si Busing. Andam na mo sa inyong trabaho karon. Andam na sir. Sige, mayo. Pre, kasi buhaton na to ron pre. Siyempre mga awat. Hold up kita no. Yatis, abi na ko bang harvest tag humay. Ay naunsaw man dayon ning kabalo sa mga trabaho dayon nila. Ay, sorry sir, abi na ko bang harvest tag humay. Mao gyud nagpadako og lawas sir no, gabi na ko kargahon nako. Unsa man imong mga recruit dyon? Unsa? Kamo ba nang unsa naman mo? Manguldak ta karon. Ay, sir, pasensya kayo sir. Mga to na mi sir. Tara, asa man mo? Unsa? Alin mo diri? Pastila ni mga tawanan oy. Pait pa biyang kinabuhi karon tikwata. Kuya, mayo ko baon kuya be. Unsa man manghod mi eskwela na ka? May eskwela na kuya. Balon? Pila gito balon nimo ha? 50 raman ang kwarta nako diri manghod. Ya, si Quinto raya. Nagarabiya mig project sa eskwela niya. Nya napay room niya. Bayaran rabiya to na mo ya. Say room bayran. Unsa naman ka? Kanang amot na mo sa room niya ba? Kanang mga floor wax, chlorine. Mga chlorine. Oh, sige na. Oh, kana dala na lang na 1,050 ha. Ay, salamat ya. Sige na. Pagtarog eskwela ayo sige ko na ambak og padir ha. Ya. Salamat ya. Kini, nayalda po nun. Andam. Puti mata, asa naman yung duwa? Pre, nami diri. Naman mo diya Diya oh. Alin mo ba diri oh? Sa naman na yung style ni uy. Diri ara mo. Paminaw mo. Kita mo ana. Kananyagi pa patong diri. Mo na tong holdapon. Yatis, sure na jud ni. Abi na tug ma-harvest tag humay. Ikaw ba? Ay, pag binugo ba? Kaya mas nakukita diri Ay na nang una-unaan ang humay diya. Ang importante na tayo makaon karon. Kaya tayo holdapon oh. Sige na, pasla na mo. In the count of 3. 1. Piskot ni mga bataan eh. Wala pagiging kaya magtuog 3 gani. Managa na may inugo na unay noon. Kuani. Unsa ganito pre? Wa pagkukubalo pre. Aning magsimbataan ni. Hold up ni. Di ka balo usay holdapper. Ay si kuan dia. Abi biya na ko mag-harvest mig humay. Ay na sa dagang istorya, kami ng kwarta. Darabos. Okay na lang. Tara. Wala na ko'y balon. Oo, lagi boss. Takol gito kwarta lang mo. Sila boss, kada lang boss ha. Oh, saan mo? Sige, diri mo boy. Ay, sorry sir. Ang kuan mo. Kuha ninyo. Dara. Yatis kagamay raman ani. Di ba ni makapalit og bugas na tong upat? Unsa man mo uy? Dungagi pa ni didto. Mura mo na hold up sir. Mahadlok ba na sila no kay mga first timer biyan eh. At least sir, mas dako na nang kita karon kaysa mag-harvest mig humay. Pastilana ni mga bataan ni. Uy, gamay ra kaayo ni ba? Pero sige ra. Sige, ani na lang. Panghold up na lang mo balik karong hapon. Okay ra? Okay ra ninyo ha. Sige sir. Sige, mayo. Asa man yung ginalingi-lingi dia? Pre, mo na tong hold up pre oh. Padung lagi diri. Mau gani pre no. Basin taga diri na. Ay, basin pod. Taw. Sang kalikod ng bataan ni. Unsa man mo? Oh, mangod. Ano nagilak man ka? Gikuha nila kong kwarta kuya. Ikuha imong kwarta? Oh. Kisa may mga nagkuha sa imong kwarta? Mga holdapper gani no, tulo to sila kabukya. Pastilan ka malasa po ni mo ay nganong gi-hold up pang. Di ba 1,050 matong gihatag nako ganina butag sa imo ha? Oh. Ay kog ingnag. Pre. Igsoon na niya ng hold up na to pre. Patay ka pre. Patay na jutaan pre. Awa lagi mas nindot ang harvest tag humay.